Kapin sa 1,000 ka banay nga dulan sa 5,000 ka mga tao ang apektado sa grabing pagbaha sa pag-awa sa sapa sa Mananga sa Dakbayan sa Talisay. Adunay live report si Faye Marie Dumabok. Fam. Yes, Bob, ang maong gidaghanon sa mga biktima sa grabing pagbaha ang gikan sa 5 ka mga barangay na apektuhan sa pag-awa sa sapa sa Mananga. Diin 39 ka mga balay gud ang naguba, samtang 297 ka mga balay ang partially damaged. Kwani. Dali. Sa gipada nga video sa taga Sitio Paglaom, Barangay Dumlug, makita nga tagaliog sa tao na ang baha. Samtang nakuhaan pa og hulagway si Ami Baksal nga misway paunta sa pagsalbar sa pipila ka gamit bisan kun hapit abaga na ang baha. Emotional siyang misaysay siyang kasinatian. Gilagway nila kini nga unang higayon kadto nga grabing pag-awa sa sapang ilang nasinati. Mura lang mamatay atong tubig nga. Bisag unsaon gyud ako mambarog nga wala nang kay ginhawaan sa among kanang sinong nga gunit ko ana sa para ra gyud ko makasaka sa among second floor. Samtang ubang apektado miingon nga lapas sa tawo gyud ang baha, hinungdan nga na wash out gyud ang balay sa baning Casas Fernandez. Dinhing dapita 13 ka tuig ang gipatindog ang panimay sa pamilyang Casas Fernandez. Apan human sa grabing pagbaha, human sa pag-awa sa ning maong sapa, muna lang kini siya ang nahibilin kining naputol na nga haligi sa ilahang panimay. Lakip na usab ang kining pipila ka bahin sa atop sa ilahang balay. O gani bisan grabing kainit na sa panahon na nasinati gahapon ug hangtod karon, grabe kalapukon pagyapon ang kining dapit hangtod na gani sa sulunon pa nga bahin dinhi sa Sitio Paglaom. Kalit ra kayo oy. Pagka naog ginamo, igura ginin kanaog jud. Nakapaghipos pa ka? Wala na ko nakapanghipos kay naabot naman sa tubig. Ang mga bata na lang gyud kami gyud. Kay akong bana kay nag-drive man to. Alas 6:55 Sabado sa gabi, unang nadawat sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ang report nga miabot na sa danger zone level ang tubig sa sapa sa Mananga. Adunay ilang gialsa nga mga bata. Gibaki ning lula ug may bedridden nga gitabangan og alsa. Wala magudtoy gamayng murabag ingonta sign nga magbaha kay wala may ulan sa ubos, ni kalitra dito siya. And then niabot nagabian mo na delikado dito siya. Rekomendasyon nilang Santillana ug Dumlog Barangay Captain Nelson Abellana nga dili na pabalikon ang mga nawagtangan og mga panimay diya sa pagtukod daplin sa sapa. Makikmeet mi mayor ba kayo mo hangyo mi nga kanang taga nagyud sa dangerous ba area nga tulan na waagyuta nga muna lag urban forman ba. Ang sugyot sa kapitan ug ni Santillana matod sa mayor usa sa tukion sa tigom unya sa local housing board. Tinguhaw sab sa mayor nga butangan og early warning device ang kasapaan sa Dakbayan. With local housing, I've talked with disaster, I've talked with DSWD. Sa unsay mabuhat na mo natabang, a long term na mabuhat na mo, usay giingon na early warning signal sa mga balay sa kasapaan ang amo ang gitanaw diri sa disaster office. Hinuon ba bato sa CDRMO nga waras lang natala nga na-missing ug nakala sa maong grabing pagbaha. Samtang girekomendar kung buot nga ipaubos sa state of calamity ang pipila ka mga lugar diya sa Barangay Dumlog. Susama usab ang rekomendasyon sa CDRMO ngadto sa laing upat pa ka mga barangay nga naglangkob sa Lawaan 3, Lawaan 2, Lagtang ug Ambiaso nga grabe napektuhan sa mga pag-awas sa sapa. Bob. Daghang salamat Faye Marie Dumabok sa imong live report.